Ako si Noel. Ginaingon, ayaw duwai ang pagbati sa babae. Ilabi ayaw kinig pahilaka, kay makagaba kini. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ako mahimong mahikalimtan. Oh. Please Hello? subscribe to my channel. Hi. Kinsa ni? Ikaw? Kinsa man ka? Tubag ka sa kuy. Kinsa ka? Ay kung tubag og pangutana. Wa ko'y time nimo. Gusto lang kong dunay ka istorya. Pangitaglayan ka istorya. Ay kung disturbo ha. Please subscribe to my channel. Pwede nga babayahan na da. Kinsa ba kayo nagkatag niya sa akong number? Bay, sikat baya ka kay mutaba mo ka sa imong Please programa sa subscribe radyo ka na to my mutambag ka ba? Di ka mutabang. Mutambag ka. Ha? Ako'y naghata ka na. Ha? Ikaw ni Bailil. To my Anong channel. taong ka eh? Kibawagin na siyang minyo na kuno sa Sabihin niyo, hangul ka oy, bubuwang. pangul. Pagaba ni mo eh. Sab- Saan ko'y laing na hununaan kay maayo mo ka tambag mo. Oy. Please Sa tanang kailan to nimo my ako gyud. channel. Bay, di ko gusto nga masamok ang among kaminyo ni Jill. Okay? Oy. Sorry lang yung kay baya. Tinood To lang. my Siya channel. may nagpili sa number nga akong gihatag niya. Laban na yun sa dihang nakakita siya sa imong naong sa Facebook. Iyan yung ipangayo. Hastang akong FB bay. Imo pang yung giapil, gihatag nimo. Sos, kita kay ka rin itong nagtagtog-tiktok ka. Ay, kanahala ka. Nganong giapil? Sorry na yun ba? Sorry yun kayo. Hay, bida biya na To my channel. deactivate na ko ba yun? Ang akong Facebook bay. Di ko gusto nga mag-away ni Jill bay. Love, gi-deactivate mo ang imong FB account? Please Hold up. subscribe to Kaya my nga naman. channel. Hindi na ko ganahan mag-Facebook lang bay. May. Hmm, Kaya nga naman ko nabi. basta lang good. Kaya may gitago ka sa. To my Ha? channel. Usay. May gitago ka. Ug nahadlok ka nga masakpan ka. Maong gi-deactivate mo imong FB account. Di na maulaw. Nagpataka lang boy. Di na maong rason. Sige, Please sultihin ko sa rason. subscribe Ang to say my Okay. rason. channel. Abi ni mo, wala ko ganahin nga mag-FB ko. Kay? Dagang mga fake news eh. We. Mao Sure. lang. Bahala ka diya kung di ka mutuon ako. Basta kay mao na akong rason. Ayaw, pangitag lalaki minyo na girl, ha? Ganahan lang ko ni Noel kaya Please subscribe maayo mo to tambak. my channel. Kaya katong namati ko niya sa iyang programa sa radyo pa. Mura kong naiko sa pana ni Cupido. Girl, huwag kay laban na oy. To my Kung channel. mabugnuan ka sa asawa ni Noel. Ina ko bakakon niya. Nga akong Please cellphone na rin. subscribe to my channel. Uy. Maumning numero ang nanawag na ako. Sa muka yun eh. Love, tubagan Oh. na. Saba kayo. Ako ni Iyop eh. Kisa man to nanawag ti ay. Listener siguro to. Tuog na tagbalik, Jill. Bye. Well, Please subscribe to my kita ka channel. trending ro sa FB ha. Sa ako man pagkakita nga, gide-activate man ako ng akong FB. Oh, kaya nga naman, Debe, sa may balita ron ha? To my Ito bang channel. babae nga? Naibog ni mo ba? Hmm. Ni active kiko ba? Oh, usa? Suma pa sa bayod ng amiga nga interview niya sa media people nga ang kinugdan ko nung sa iyong Please pagkatempo subscribe to gikog. my channel. Mao ikaw! Alo! Usa? Uy, Gibidyo ni ano ako gudahon? Ala, gibidyo ni mo nga ano! Ala! Nayabag siya? Kanakal itong bayana. Di-apil-apil taong kuha Uy, ako pa niyo ba? Aron di siya matay o dili siya magunahon na og hikog ba? Ha? Am ami taon-taon tus agi siya ang pagtubag taon niya. Uy, sa Please imong subscribe to my channel. pag-atik-atik ba? Sa ingon anak, inara lang pagi, baluwas siya. Nya, makaluwas pag yung kag tao, nga dili mamatay. Bay il eh. To my channel. Hi. Ikaw? Unsa na?
Happy na ka, Geraldine. Ni anang imong gipangandoy, Please subscribe. makita nimo sa Wala may personal. Birthday ko ba yun? Noel, thank you, ha? Gikakos ko ni Mayo. Nga bang tagdugay naman kang muli, Noel, ha? Ay, kung ina nga overtime masag ka. Unsa magirelasyon nimo anang fans nimo nga si Please Geraldine? subscribe. Wala, boy. Kalamay drama. Ay, ako rin ginang giamaman. Suicidal kay pangutok ba yan, ha? Hmm? Ug naluoy ko niya, love. Kalamay Mao ba? drama. Bantay bitaw, ha? May relasyon gani mong duha. Madayon nagkamatay babayhana. Oh, usa? Dayo, Noel. Ah. Uy, mingaw mo lagi, Please subscribe. Geraldine. Kalamay drama. Kayo man ko lang bisita. Ikaw naman. Sweet. Oh, uy, kasi sigod ni mo. Kalamay drama. Nindot gi kay kaglawas, Geraldine. Ug para imo ra gyud ni Noel. Uy, Geraldine, gigakos mo ko kunimo. Unsa man ni? Ka, Noel. Please subscribe. Kalamay drama. Geraldine, uwa ni sa atong sabot. Ay, nabuang naman kabayana ka, oy. Nganong sa minyo, mangyod ka ni Patol, oy. Huwag ako ba mangyod ka pagpuyo? Gusto na gud pa Please yun. subscribe. Kalamay Love na ko drama. si Noel. O, lagi, love ni mo. Pero, may tagya naman ko din taon siya, oy. Kabati ni mo, Geraldine, oy. Wadi ko kaya ni mo, girl. Ayaw lagi sa kawaya. Ay, sir? Geraldine! Ayaw sa kawaya. Kawas na, Geraldine! Oh, no. Gisuong ka na sa wifey. Mahal na ko Please si Noel. subscribe. Kalamay drama. Unsa man? Gusto kang mapriso? Ikihata ka mabayhana ka! Okay na ka, Noel, nga mapriso ko. Maptos ko. Ha? Mao ba? Adto na sa prisuhan ipakataw ang bunga sa inyong pagkamalong ibon! Please subscribe. Kalamay drama. Salamat, Jela, nga. Uwa ni mo dayon na ang pagkiyakan, Geraldine. Basta tumanang imong gisaan nako. Nga di na ka makikita niya. Ug muundang ka na sa imong trabaho. Oh, tumano na ko ug buhaton ko ang tanan imong gusto. Usbon ko, dagan kayong salamat. Noel, saman. Tabo yung diya ngayon tabo sa. Please subscribe. Unsa ka? Kalamay drama. Usam din hitabo de. Matay sa Aldin, oy. Ha? Si Oh, ikaw siya! unsa? Kalamay drama. Unsa imong gisulti? Mobilar ka? Unta, Jill. Dili. Jill, sige na, patay na bitaw siya. Di lagi ko musugot. Ayaw ko og balik ang Please akong subscribe. utok, Noel. Kalamay drama. Gusto na ko makakita sa haya ni Gerald. Hilom! Paitan mo. Ako mo Kalamay ipait? drama. Nagpasalamat ka. Nagpasalamat ka nga wala ko ikiyas, Geraldine. Unya karon nga patay na siya, gusto ka mo ato siyang haya? Noel, malukuy sad ka, uy. Ano kung pasakitig Please maayo? subscribe. Kay basi magpakamatay sa ko. Jill. Lubong na si Geraldine, Baywell. Ay, Pag ikaw makatod siya katapos sa adlaw. Kalamay Ita. saan na nga. Suko mo kay si Jill kung muadto ko sa haya. Sa butas pagatod sa lubong. Luoy kay siya kay namatay si Apil. Ang inyong anak. Please subscribe. Kalamay Kung drama. mo eh. Binumbay. Buo. Ngano ka nga doon na may babae nga bisag himbaw siya nga minyong lalaki pero muhala magyapon. O ikaw ba? Kita, syutira gyud mo sa? Kita, mababdos kag laing babae bilimpa na ko ni boy. Ay, Tulo na ba? Tulo ka bagubakan. Tulo ka bagubakan. Bida. bay. Lipa ginako. Gugma nga way kagawasan ang mong sugilano ni Geraldine. Ug igo na ako sa paghandom niya. Gihaya og gilubong si Geraldine nga wa gyud ko makatambong. Gugma nga way kagawasan ang naitabo na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay Please drama. subscribe. Ug mao Kalamay kini drama. ang atong sunod nga drama. Si Rona, ginaingon, ikaw gitunta ang akong gimahal o gihigugma. Apan kay wa ka mong gigusto nako, maong dawaton ko na lang ang tanan.
Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mamisita nimo si Please Rodel subscribe. karong gabi ikaw? Palamay Oo channel. ko no. Pero, di ko matubang niya, uy. Wako'y gusto niya ka. Bahala, ori siya. Go, anong ikaw pa man iyang nagustuhan, uy? Palamay Naibaban channel. unta na si Rodel nga ako may nakagusto niya maayong. Ambot lang ana niya. Nga nung siyang kagusto ni mo. Nga nung niagid ka siya na ko, mako'y gusto niya. Hindi ko ganahan niya. Ay, go. At turong ko sa inyong gabi, ha? Ug Please ako'y subscribe. makikatubang niya, kaw. Palamay channel. Pero ay lagsaba niya nga moadto ko sa inyo, ha? Oh, okay kayo ka, uy. Sige, ikaatubang niya. Aron kamoy magkauyab. Palamay channel. Karong gabi ka na bisita Dilya, Baydel. O bay, kung sugton kay kong dilya bay, siya lagi akong pakaslan bay. Pwede mo ba Please ako subscribe. kung Palamay gusto ni channel. Kagong Dilya. Isro na ba? Pero, tayo na bisita ko. Iyang ko gibastid. Paita eh. Aka na noon si Ron na bay, ni anak makagusto na ko, pero ako, wagi ko'y gusto na niya. Si Dilya man akong gustuhan bay. Mama, yun ba na? Ngunit ni ba anak ko? Nganaani mo nakagusto na sa na. Bay, ako pa ni mo no, padayunan na yung pagpanguyab ni Please Hindi ko ano, bay. subscribe. Ito, Palamay channel. ni Rona. Panguyab bay. Basin iya kang sugton sa kadugayan na bay. Oh, antusig na panguyab bay. Palamay Pamisitay siya og usabay. O, unsa? Naa si Fredo sa silong, ma? Ay o gani, busa ay nalang uglakaw kung asa ka man. At tubangan na Please Fredo, subscribe. may Palamay kay channel. seksi ka na kaayo. Samot yun na siya kaibog ni mo nak. Na, di mo ko siya kung gipasiksihan ko. Ay, sige, manaog ko. Pero di ko matubang niya, Palamay uy. Kaya may channel. lakaw ko karong gabi una, ma. Mao na, Fredo. Dero na. Please Wa subscribe. ko manaog para Palamay atubangon channel. ka sa imong pagpamisita, ha? Kay humanta na ka, gibasted, uy. Unsa pa matong istoryahan, Gwen? Oh, lang, ni alam ko na mamasin sa taon ko ba? Mamasin lang. Mahal mo kay tika. Nah, gikasubo na ko, Fredo. Hinigala ra gyud akong pagtan-aw nimo. Ug may lakaw sad ko rin. Ma, Please ikaw lay subscribe. atubang aning Fredo, ma, kay Palamay mulakaw ko. Fredo, diyan taon na ka, ha? Sige, bye. Ato na ko. Hindi siya gusto na ko. Paita eh. Palamay channel. Ay, kaluoy sa taon ni mo dong Fredo, oy. Huwag yun day gusto ni mong akong anak dong. Please subscribe. na, bay. Palamay channel. Mahal kay tika. Ay, imong anak ko. Ikaw cute. Mahal kay na ko imong anak nun. Oo. Ay, Dong, busok pa man ko. Ako lang kahay panguyapi. ha? Kay sugton tagayon ka. Di mingaw na kog anak Please dong. subscribe. Kita na lay kuyab. Dong. Uli na ko lang. Ulo ko loin. Dong. Loon kayo. Pilita na ka nang imo na. Luod dong. Nakoy tambal slood dong. Balik sa dire. Wala, inda yun mag-exit. Dili tinga siya nako kay idara nako. Please subscribe. Kung ako Palamay pala channel. imong panguyaban ng Frido, tagbaw ka gyud. Kay kusog pa kay kong mo rebound dong. Sus! Pirat-pirat yun ang mata nimo kung makadilaw ka na kay ibuha ka. Oh, bayot. Niya malay ka sa ilang dilya lagi. Ay, may buong pamana Please siya nga ni subscribe. ako. Palamay Nga suod man mingikala. Dali, dali. Dayon, Rodel. Mudayon gyud ko kay mamisita kong dilya. O manghinaot ko nga iya kong sugton karon bayot. Ako dong, Rodel. Hmm. Di ka mo tilagusan na ako. Eh di na ko uy. Para katurang usa kay gayo na gitagan ko nimo kwarta, moro to di na ko musa ba to. Di magoy kwarta. Tana dong. Tana. Adi ko Please di na subscribe. Anak ko. ta dong. Di na ko tuwa sa dilya ko. Siya akong tuyo og dili ko. Sige na, lakaw na bayot. Palamay channel. Ang nahala, eh. Di man yung kapatilaw na Di nalagi ko kusap. nimo. Di ka makamutilaw. Sige, di ko mamugos, eh. Tan sa may sala na. Tana, Rodel. Ah, salamat bayot ha. Gusto na ko nga makikatubang usab ni Dilya. Please subscribe. Palamay channel. Nasa silang, day. Ah, nadi siya sa silo. Magkakatingin din doon, day, eh. O, lagi.
Naanaong na today, Runa. Ikaw man kay gusto nga Wala na yung maging drama. atubang yan ng Rodel. Sige, manaog ko. At tubangon ako si Rodel. Mangita gani siya nako gaw, ing na nga natog nako ha. Lakaw na, kanaugan na gaw. Please subscribe Palamay Drama. Say buti pa sa buti ni. Anong ikaw man ang nanaog gikan sa taas Runa. Dili ikaw ang gipaabot nako nga kigatubang nako. Ang imong gigaagaw si Delia. Ay, Rodel, dong. Natog na stilya. Og ikaw, sayod na wa siya gusto nimo. Og ako, Rodel. Ako ang matuod kinahigugman nimo. Please subscribe Basta ako ang Palamay pamayapi. Drama. Sige na. Kuan, muli na lang ko kay natog naman ka sa Delia. Ug ikaw, magkita ta ugma sa payag dito sa ibabaw. Ha? Gusto ka Wala na magikahan yung ako. O sige, magkita ta ugma sa maong payag ha. Oh, sige, Rodel. Magkita ta ugma dito sa payag sa ibabaw. Adto ka na gaw na, mutungas kas ibabaw nga tuwa ang Please karaan ng subscribe payag. Oh, gaw. Palamay Drama. Ingon man to siya gabi nga magkita mi dito. Unya. Kunto siya dito. Unya, makita nimo. Palamay Musugot Drama. ka tay. Nga, dili man mo uyaw. Na, bahala na, uy. Mahal ako si Rodel. Busa itugyan ako niyang akong kaputli. Itugyan ako ni Rodel, Gaudilia. Please subscribe Palamay Drama. Rodel, niya kakitsud sa payag. Oo, ganina na kung napaabot ni mo. Mao makay mong gusto nga makita ta. Uys, dali. Ha? Dali. Di ka maglangan. Wala na ko akong gusto ni mo. Basta gusto ko nga tagat kagkatagpawa. Ang kunong Please subscribe Palamay tiguon ko niya akong perfect. Lamig na kayo. Yeah. Tay pabradabita sa nga uwar. Rodel gyud ang nagkaangkon sa akong kaputli. Apan human sa nahitabo namo, wa na siya mutagad nako. Igot na lang ko sa paghilak, wa man ko'y mahimo. Kay wa magid siya gusto nako. Igot na lang gid ko sa paghilak. Salamat sa Please inyong mga subscribe. suporta sa pagpaminaw Palamay sa Drama. atong Palamay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Giliano, ginaingon, di kaluha na kita og problema. Og samtang may kinabuhi pa, pwerte kining paita. Mao kining nahitabo ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimot. Ay, sakita bias kong kalawasan tayo ay. How? Huwag Please dayon. subscribe Una lang tay. Palamay Joke. Hiluta ko, Debbie. Aron, makarelax ko. Sakit ka kung lawas ug alsas mga halublaks. Drama. Antos lang yun ang Giliano. Saon man. Kilahon bitaw ka sa una. Di ba ka masud. Kat-katar mo ka sa biyaba. Tatay ba? Antos kay Mito. Buwag hinog. Pwede mo mukha og kay Mito. Ikaw sa kong pinupo. Please subscribe. Ikaw pag ikaw magsudya na ko dahil na. Wap kada reklamo ni mo. Mo gini mo bati ni mo gikan ako. Gusto na taon tayo kaya nabungol ako ana. Hilutan ako tabi. Sige na please. Sus, di pa. Palamay Liwat na ko do. Hindi ko kumihilot ni mo. Talikod! Oh, suko ka? Ha? Talikod Ay, kayo! oy, suko gide. Hay amor. Please subscribe Bago ka ligo sa? Kay bawal ka Giliano. Kita ka nga naligo ko? Wa oy wa. Klaro bugod nga. Nga basa pa ni imong buhok. Okay. Palamay Drama. Oh, mutas imong buhok ah. Kay bawo ko say gamit mo shampoo. Ang saman Giliano. Kanang shampoo para sa kabayo. Tagal ko sa. Ay. Please Kita to, subscribe Palamay Drama. Ano na nagpam ka amor? Bugal-bugalon man kay ka. Manguyab gani ka na ko Giliano na di ka sugton. Oh, di na lang ko manguyab. Plano to ko, di na lang. Drama. Uy, hala. Ikaw sad no, dali asa gid niyang muto o Giliano. Uy, joke ra man good. Dali, panguyabi ko Giliano. No. Giliano. Please subscribe Ay, Palamay kuno palabyan Drama. na mo pagkabugal-bugalon be. Labi na sa mga daga din sa atong dapit. Ah? Kaya nga naman eh. Daghan ng mga babae nga mireklamo na ko. Oy, Palamay Drama. misulti sila nga. Makahilak sila sa imo mga bugal-bugal nila. Sus ka mga uisan na nila eh. Say, oy, mga daga nang gipang bugal-bugalan ni mo dong. Uy, di na mga idaran nga Please subscribe. ganahan sa imo mga Palamay komedya. Ilabi nagbastos. Katawar mo na ako na eh. Tawa nga kahilakon man kuno sila. Sa debator ko nila. Kanang mga media ko nila. Kunya, kasi man, giti ko na ko sila. Ano magkatawa sila? Hilom da ay. Basta, nagpasidaan ako nimo ha, Hiliano. Ayaw pang umidya ng mga batanong babay. Ilabi nagbastos. Kaya wa intaw na sila maanad ana. Uy, nakasabot ka, Please Hiliano. subscribe Palamay Drama.
Bay, Oh, besito ubali ko. masa mo tabay Hilya no? Mamisita kong amor. Huh? Palamay. Mamisita ka nga. Dagsag paan ang magikan niya? Na-challenge ko ba Murag, lugitonon ka ba, na? Lugita! Oh, lugiton Huwag gani. kayo sali ka ng imuha nga. Dako magkahal na. Shaboy! Please Ato-ato ni. subscribe. Palamay drama. Ato ni nga, gamay rin ako, Natunduha, bay. Ani, panabi. Unsa? Lagi, secret na itong mga nakigala. Kay parehas man tang Palamay mga drama. gagmay nga ato, di ba? Basta karong gabi ba? Karong gabi. Ubani ko ha, besitoy. Ha? Mamisita tang amor. Daang harana. Untwa! Pasahe ko din napita ha, Bahiliano. Ngunya nakamukanta, inigsinyas na ko. Okay, okay. Ha? Okay, besitoy, okay. Sige, sige. Kanta na. Giliano katas 8 pulgadas barabas. Yang armas 8 unyas may bangas. May babaapan way dila, may liog kinurbatahan, ang ayan sang kanahan. Amor ayaw kahadlok, nga malungag kay daan ang may bangag. Idi mano, idi silya, iligwat hinay-hinaya, isampa kay lami na. Ay! Agay! Uy! Uwan! Kalag baho! Kalag baho sa uwan! Unsay uwan! Gibubuan lagi hiniinday amor! Amor! Sa mong gawin, bastos mo kay kagikantagod! Kabaho gihinig, amor! Kabaho! Amor! Pasaylo ako na Nanibaho ko ihi! Pasaylo ako sa kabaho sa mong ihiday! Abi na mo katawa ka sa mong kanta! Kung saan ka magkatawa? Nga bastos man kayo kang tawhana ka. Ha? Pamauli mo sa inyo ay. Ayaw naging ka sa arinula, day! Patos bintana, ihiimig dito, day! Please subscribe. Uli na ba, day! Palamay drama. Ligo, big! Kabaho ni mong angsoy! Dala ba? Imo itong ihiday ang gibobo ni mo? Dili! Kagkisa nito! Ihiday, amor! Sa akong lola! Baon na. Bugal-bugal pa. Gihagit kong amor na Bahala ko sa dangatan ng tanan. Panguyaban ko siya. Sa musugot o sa dili. Mugos ang peg, do. Kaligo dito, ay. Please subscribe. Pahuan mo ang Palamay soy. drama. Ngano ni balik man ka? Kuwang pa ang ihingay mong gikaligo? Palamay Ako lalaki, di magkamang surrender. Di, amor. Mauni ako. Nibali ko. Ano makuha na ko yung imong oo. Hop, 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 hop. Di na pagkabatog sa kong aping na imong kamot. Sagpaon sa kunin mo. Please Wa pagkabatag boss, pagbubo mong ihi na mong besitoy. Tinarong ni pagharanan ko nimo. Unya, bubo sa ihi ray mong gitubag. I love you, amor. Dugay ka sa. Siga mga mata ni mo sa. Gilamian ka no. Tubog ako di amor, gilamian ka sa. Di amor! Oh, Please gisagot na ti subscribe. Kagiliano. Palamay drama. Kasakit sa pagkasuguta! Palamay drama. Banan ko ni mo di amor. Ug asawa ng tika. Unya, Sa'yo niya. hain naman tong imong gipanghambog nimo sa imong harana. Ang hain na to, hindi Please amor. subscribe. Katugong Palamay utso drama. unsas nimong armas. Nga utso unsas may bangas. May baapan way tila. Hain naman to, ha? Go na! Ay, pahama ko nida. Mangita ko pagi. Sige. Makatilaw ka sa akong 8 pulgadas nga armas. Diya ka lang. Uy, Diya ka lang ha. asa man ka? Diya ka lang. Ayaw pagbangon diya si mong gigdaan. Please subscribe. Palamay drama. Unsa man di, uy. Sige lang tagrumansahay. Otsa. Lain kay diretso ko na to. Wala mo isa ta sa may nima. Kadugay ba, uy? Ganahan ka di amor. Ganahan ako. Sige. Sige na, isa pa. Sige. Tingnan ko kung sakitan ka. Oh, okay. Isang na ako. Please subscribe. Giing natin kasakitan ka. Kasi ba? Ayaw sabi. Tay paragod. Nagduda ko da. Ano man? Anong dudahan? Ano man? Ang piragod di. Ano sa... Ay, ito! Tangtangon! Unsa man Ang ni? binadi amor ba? Imo man nagkitangtangoy? Paliya! Ano? Mamay mong kutso unyas ba? Nga naman! Please Ay, subscribe. Ano ba yung pagtuos ako, ha, Giliano? Ang binabi. Gidiabetes ko nga pakanoon ka ni mong paliya. Ako, di amor. Ikay kaon ini paliya. Anang paliya, tuntok ang dako. Gibiyaan kong hindi amor nga akong asawa tay. Nay! Mayra!
Nga may ramantay. Nay. Oh, hamburger ka mga anak kaka. Kung gisultihan nimo ang imong asawa sa tinuod nga sukod na ng imong armas di uta kabiyaan. Wa ka mauwaw yan, no? Nga imong asawa mismo ang nakabitas imong armas kunuhay nga utso unsa? Otso unsas. Otso unsas City Purgadas Barabas. So unsas. Otso unsas ha Purbida. Purbida mao na do hay mga otso unsas mo pakauwaw ka lang. Nautuunyas. Pakauwaw ka lang laki. Unsa laki? Laki nang imo ha? Laki babor Purbida. Ay naman kayo hindi amor. Pakita na nako hindi amor. Wa na ko kakita sa asawa. Kunahin na hindi amor. Suko og lagod siya sa kong paglaki-laki sa ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sa ilyong ginaingon. Drama. Si tatay manuntang naibog nimo ug nanguyab nimo. Apan nga ako na may noon diha nimo, mao ina disgrasya. Mo ning nitabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Please subscribe Palamay Drama. Ha? Naibog ka ni nang Marsing? Nga iyaan ni Sarah nga akong gipanguyaban? Odong Palamay iyaw. Drama. Uy, kalami agad angin Marsing. Uy, suka na nga ba yung din sa akong dapit, no? Kay biyuda naman na siya. Ay, nung balik ang akong kaibog niya kanya ato, eh. Back to the Please future ba? subscribe Palamay Drama. Ay, sige. Akan na anong sinang Marsing tayo no? Sa ano ko na niyo. Nindot pa kay gihapon na siya eh. Sigim ginagpasiksig gani. Ito, Palamay Gusto pa Drama. maminyo og usab ba? Nagpaabot lang na dunay manguyaban na niya. busi ako na. Ako gyud. Manguyab ka? Kay biyudo naman siya ko. Uy. Babag lang. Mupadayon ko o panguyab anyang Please subscribe Palamay siya Drama. man yun ang akong nagustuhan ba sa una pag yun. Pero, wala ko niya suog ka. Kaya ang iyang banyan no, nga, Palamay mong may Drama. iyang gisugot, o gipakaslang. Motong siya, angin-angin niya lang dun mo, maway akong gipanguyagpan daw. Dako man kayo og gusto, nangay mo na ko. Ay, maayo ra sad day nga kamo ni anhing nana Please mo yung subscribe nagkadayon. Palamay Kay kung Drama. wa pa mo magkadayon, aw wa sa dakuron. Mabusin niya. Makita ka mo si Marcin no, kang gabi. Kay mabisita man ka Sarah. Palamay Drama. O siya kabay naman ang sinang gipuyan ko. Kuan ba? Si kituwa nilang doon ha. Si tagsulti si Marcin ha. Na, mupadayon ko umuyab niya doon. Please subscribe Palamay Drama. Bisita ka, Sarah karong gabi ba? O bay, silingan man gid mong Sara. Palihog ko ba ya? Palamay Tingnan siya Drama. nga, karong gabi eh. Mamisita ko niya, ha? Ay, problema. Salamat bay. Doa para ba Sarah ba? Mo lagi. Di pa silingan na. Ambot lang. Ako yun pang yaban. Pero di lang ko ganahan kay silingan mo kung bibay. Abi pa lang sa Please mga tao. subscribe Wala yung Palamay kitaglay babay. Silingan lang yun nato. Salamat asid day nga di ka manguyab niya bay. Kay ibog kay ko anang Sara ba yoy? Abi na Palamay Drama. Kanas ng nursing ba? Tuta pa ba yan na ba? Kanas ng nursing? Nursing siguro to? Nursing. Ng nursing. Okay. Kan lagi mag-shoot ba yun yan, di magpanti niya. Maghugas-hugas, Please taon di subscribe plato nila, Palamay kitang Drama. ko ang tungos bugasan, maglili-lili ko, iya, lagi ba eh, Di na. mo, boy? Ako lang ibirahan ito pa Palamay ito, Drama. sa may kapayas, talabi, alig. Yawa. Saman, di ka magbira, ha? Ay, Ano, di ko ano? na eh. Di ko eh. Abi ni mo bay, di ko mga idaran. O si tatay no? Tatay na ko ba? So mo Please eh, dako subscribe kay gusto ng Palamay ng Drama. Marsing. Pero mag-shoot ba, maglisik, ay, duta ka Wala na, na. basta di ko idaran bay. Busa bay, kana sa tatay bay, kung makahigayon ko ron og sulti ni ng Marsing ba? Lagi pamalihog ni tatay Palamay na ko. Drama. Ako siyang sultihan. Na si tatay na ko, mupadayon og panguyab niya. Manguyab ko sa tatay. Si tatay nanguyab ba na kaniyad to, munang padayunon niya karon. Puslan mo kuno nga Please biyudo subscribe siya ug Palamay biyuda sa Drama. sinang Marsing. Tinuod na isa. Opa, sige. Palamay Drama. Ganahan man sa kuan ng ilyong. Ayan. Kay gawas nga gwapo niya buutan. Doon na siya mayo nga trabaho. Lipay ito sa ilyong day, may baho to siya, gusto siya kang muhuyab siya mo. Lipay Please siya. subscribe Sige, Palamay ingna Drama. siya. Nga kung mo padayon siya o pamisita na ako. Karong gabi sugtunday na ako siya. Ay, ay! Ang iligay, ako yung nasa ilyong. Lipay lagi ito ron.
Dako, biyang ngisi ni mo kanada ka. Ngisi lang, di lang ko katawa. Ay lang katawa. Please subscribe Kalamay Drama. Yan, matro. No, mo ginigisulti ni... Iya, bay? Ha? Sulti na niya. O, sugtod ka na karong gabi sa... Ulam, eh? Ay, bungit. Ay, si Piata ng gabi. Ay, si pagitang rason nga. Di ka makanto, ha? Kinida. Paabot ang pagito siya ni mo taon, do, ha? O, lagi mo anto, gigo, bay. Makauyab na giguan ni rong gabi, bay. Kalindo dali. Ay. Please subscribe Kalamay Drama. Uyab na gali mo, Sarah. Buga din, bay. Ha? Bida. Kita na ba ka ng imuha, bay, no? Naku, ano bayo kung kita ko si imuha, bay, murag hawang witi, eh. Murag bida. Taas kayo, da, si ikong. Taas sa Ikaw na giguan mo, ha? Kung dili, babae mong liliyon, pati ko, lalaki, liliyon sa dimo. Doon na kabayot ko. Oo. Bituan, be. Biyag na niya, balay, biyag. Liwat mo. Please subscribe Kalamay Drama. Datay sana ko, bay, gusto mong uyaban na ni ng Marsing, bay. Ako unyang ingnon si ng Marsing. Kalamay Drama. Uyab niya, si tatay na ko. Maupaday, Sara. May mamisita ni Murong gabi. Please subscribe Kalamay Drama. Ay, kanarabas ikot da nanguyab na nakus una. Pero, walang nako siya sugta kay ang akong nabana man ang akong gisugot sa una kod. Mao ba siya? O kung manguyab ni mo sino ikot ron, imo siyang sugton. Ambot lang ka, day, uy. Gibati man gud nako nga. Please di ko subscribe manguyab og sama Kalamay na akong edad, Drama. uy. Ang gusto kong uyabon, kanang parihan ni mong edad. Batan-on nga laki ang gusto ko. Tiya, Marsing. Kalamay Drama. Mauna, day. Dindot man gud ng batan-on kay kusog pa kay mubugwal. O kung dunay batan-on nga makatilaw nako, ay di sa gid magmahay. Uy, kay kusog pa man sa kumulabok, day. Unya, Please gusto subscribe pa kay ning ako Kalamay kay Drama. usaraman ka anak agi-agi ining ako. Tiya, Marsing. Kalamay Drama. Ito ba kayo sa amin? Nika? Anak ginatay. Og nagpahumot kog maayo tay. Aron ganahan nga musugot na ko si Day Sara. Please subscribe Kalamay Drama. Kuya siya madalis pang madalis pang ang kuan ba kani langaw. Ganun Sino na kayo? madalis pang. Kalamay Ay, Drama. ikali mo sa kung itobo niyo mo ha. Si Marsing ha? Inga nga, mupadayon ko panguyab niya. Oo, tayoy. Ako gingingnon sinang Marsing. Aron maminyo ka og usab tay. Please subscribe Kalamay Drama. Marsing ganiha nga Ah. nag-abot mi og palit sa tindahan ganiha bas gawas. Ah. Kang nami og lawas ng Marsing tayoy. Ha? Oo, nipis kay Kalamay sulog Drama. na bra. Ha? Oo, bigkot kay paa nga nagsulog og shirt nga pinakigol kayo. Ay, pasamot ko niyo mo ay tustiya dyan. Na, kung talaga gimaya tayo. Basta mo na dito. Bayo ko sumtol na Please nga kung subscribe Marsing no. Kalamay Drama. Igo ginas pisong karaan ba? Mayo! Kalamay Drama. Ngayong gabi! Oy, Dong Elio, ikaw di ay na, Dong. Wow. Ay, nang! Ay, Ngayong gabi! Wapo ni mo, Please Dong. subscribe Uy, Kalamay wapo pa Drama. makas imong amahan. Ang sama ni mo, Dong, ang gusto kong mauyab o balik. Nang, si tatay din ako ba? Misulti ko Kalamay siya nga Drama. padayon ko sa panguyab ni mo. Mao ba? Misulti da isen ni mo nga nanguyab sa napos una, Dong. Oo nang, ingong gito sa tatay nga, hangtod ko na karon. Nakagusto pa siya ni mo. Pero, Dong, ikaw may akong ganahan. Please subscribe Kalamay Ikaw may pamuyab Drama. na ko, Dong. Sige na, Dong, be. Ay, lamian man ko ni mo, Dong Iliong. Ay, Kalamay Drama. Oh. Ay, Day! Day Sara! Ngayong gabi! Kapagal katubangan ining Iliong. Uy, mauni akong gipangita. Please subscribe Kalamay Drama. Salamat kayo nga imo din kong gisugot, Day Sara. Kanya kay nakagusto pod ko nimo yung ug nagpaabot ra ko nga manguyab ka na. Kalamay Drama. Salamat kayo, ha. Ug karon nga uyab na tray, maningkamot kay maayo day. Aron makatigong ko kwarta. Aron magpakasal din tang duha. Kanindot, oy. Ginahan Please sa subscribe ko, mamingwit Kalamay tayo. Drama. Ganahan ko. Ay, pao ba dong?
Isugot kayo sa Wala akin. may tsala. O si Marcing, ang saman, imo nga sortihan. Sa kung giingon niyo, ha? Ako nagsang gisultihan tay. Pero wa lang ni magdugay og istorya tay kay gidaman Please day ko sa subscribe. silang kay Wala tay. may Dito tsala. mi nagistorya. Kayong Domingo, ha? Mamisita ko ni Marcing, ha? Mamisita ko niya. Ay, lami ang nagihumod yung ako. Wala may tsala. Lumutan na ni Mayo. Dugay na kay kung wa makahumod yo. Unsa? Ingon sinang Marsing nga pagtuon ko sa ila karon. Please subscribe. Kay importante Wala may gisultihan tsala. ko ang akong uyab sa Sara. Lagi ba, padalion kuno ka. Kay mularga mo siya ron kuyog sila sa ilang tiya taon ba? Wala may Muli tsala. makubinsya. unsa? Mga pagtuon ka, ha? May sulti siya ni mo taon. Ang bahin tingay na siyang paglargas probinsya ang iyang tuyo. Ni mo mong agtuan na dito. Mo ba? Mo adto ko. Please subscribe. Mo Wala may adto ko tsala. kay Tomas. Nang kadiyot lang. Nang Marsing kadiyot lang. Imo magugong giga ko so gihagab ko ni mong bayo. Ay kadiyot lang. Asam ni si Sara din nang iya mo ka kung gipatawag. Nang kadiyot lang. Ay kahumot sa nimo na. Ay, waron si Sarah. Ha? Please subscribe. Wala may tsala. Sa kwarto na, kay Lipayon ta ka. Ha? Anadayon dong iliyo. Wala may tsala. Nang Marsing. Ang imo na sa daw akong iyakan. Nang Marsing. May naitabukin Please na mong duha subscribe. nga itong higayon na sa iyaan ni Sarah na sinang Marsing. Pagkaibaw ni Sarah, iya kong gibuwagan, oy. Ug si tatay sad, iya kong gitampalon tungod sa kasuko nga may naitabo na mong duha sa babae nga iya untang panguyaban. As kang dimalasan noon, oy. Nagmahay gyud ko nga nagpada ako ni nang Marsing. Jenny, ginaingon, kung unsay nahitabo nimo, Please subscribe. Wala ayaw may tsala. ikauwaw. Ipakita sa tanan nga ikaw naka-move on na ug mobalik sa pagbarog. Mo kining nahitabo sang kinabuhi nga tinako Wala may mahimo. tsala. Mahikalim. Ay, daon sa badlungan ng bana mo, Jenny. Uy, Kaya nga naman, Mama Gina. wa ka lang mabalaka ng kusog niyang pagpadagan anang motor. Uroy Please simba ko subscribe. madisgrasya na Wala siya. may tsala. Simba ko sa taon maoy. Ay, makuha mong simba ko. Di ba yun mahibawan ang disgrasya, Jenny? Nag-amping mo po si Noel siyang pag-drive, good ma. Siya nag-amping, pero ang iyang Wala may kaubas tama. na mga danghag. Paita. Sos, kasayo ka ni mong mabiyuda, Jenny. Simba ko lagi taon maoy. Labang og pito ka laod. Noel, subscribe. madayon to Wala may kiingon tsala. imong mga ligo mustagat sa inyong kompanya. Unya ubanon ang inyong pamilya. O Jenoy, madayon. Daoy, Wala may Manam ka. mahadlok mo kumuangkas ni mo, Kod. Unsa? Ikaw. Lara ba kay nagbakba si Mama Gina? Simba ko pa lang, mababaan unya niya nga. Nga madisgrasya ko sa motor? Uy, Please simpak ko. subscribe. Wala may tsala. Adto na ta, Noel. Nanangin ka ni Mama Gina? Nananghid na pero wa man tumusugot nga mo angkas ko nimo eh. Oo, dawatan din ninyo. Wala Oh, may tama. tagsabuan na. Rosariohan? Oh, isulob na. Ikwintas na ninyo aron ipalayo bus disgrasya. Sige na, karon mahimutang ko. Kaya kini ma. Please subscribe. Wala may tsala. Ganang na og mangkas motor. Aron kakso na ko ang imong inahan, Jenny. O magpasalamat ko Wala niya may sa tama. iyang concern natong duha. Salamat. Salamat ma. Ay, kahugot na ni mong Kaayo ni nigakos mo, na no, ko, Gina? Noel. Uy, buhiin ako kay di ko kag ginawa in taon, uy. Please Oy. subscribe. Wala may tsala. Kabilagro nga ni Kisa kong agtang. Bye ma, Gina. Sige. Amping mo din ha. Bantay ang akong pamilya, ma Gina. Okay. Wala may tsala. Oops. Dali na, Jenny. Angkas na ako. Kay magika na ta. Dali. Kalain sa kong kipati, uy. Nang limbawt ang akong balibo sa gibuhat ni Please Noel. subscribe. Mura siya Wala may nagmirida, uy. Oh, bye ma. Ngit-ngit og dangog ang daan kay kusog ang uwan ganina. Hinay-hinay lang to, Noel, ha? Ay, kabala ka, Jen. I love you, Jenny. Hoy! Naunsa man tawhan na, uy?
Ati man ako na imong pag-drive. Noel, paghinay lang ba? Tingnan ba kas imong mga kauban ha? Nadili lang ta mamauli. Kay sila bitaw nagpabilin man sa resort. Nag-overnight pa sila, kauban sila pamilya. Mamauli ka kay nagpaabot na itong imong mama, Gina. Noel, magbantay! Kasuwang suga sa alasong kasugat. Oh! Gina, May drama. nakabalita na ka? Nadisgrasya sa motor sila si Jeannie ug Noel. Og tuaron sa ospital si Jeannie kay naginawa pa. Pero si Noel, di doon na rival. Please subscribe. Pasalamat ka, Palamay Gina. Drama. Kay nadapag-opera na ko sa Ginny. Ugwa kay angay kabalakan kay nabiyuda na si Ginny. Gina. Ay! Palamay Drama. Wa maluwas si Noel. Dead on arrival siya. Ginoo ko. Ikaw, Gidok. Mangumidya pa yun ka nga ni atas kaguol tungod sa dahita po. Please subscribe. Gina, di lang Palamay na natin Drama. seryoso na itong kinabuhi. Life is short. Ah? Live your life to the fullest. Okay? Mao nga, goal lang ng ko. Palamay Drama. Pero, kung kusyo na, andam lang kang muminor, break yung ka. Ay, Halingawon talaga, karon di ka mag-goal. Ay, ka-goal ha? Gors na ba yata? Kita, mga Please gors na. subscribe. Basig, Palamay Drama. magulan ta simba ko. ikaw, Gidok, yung tao ni mo, Dok. Uy, dugay na tag managsilingan sa Batanol pang Sugbo. O Bitaw. guwa pa ka man, doktor, komedyante, nagyukang daan mo. Pero Sabot wag- na lang ko. Huwag itaguling duwan. Wa, uy, ikaw lang diha, uy. Gina, kanang napaingon din ni nga, kanang higdaanan ka nang nailigid ba? Stretcher ba? Oh, Si Ginny ka na, Please ibalhin na subscribe. siya sa iyang Palamay kwarto ng Drama. ospital. Sige, magbuwang na ta kay may operahan pa ko. Ihawon ko itong usa kay para na doktor sa ganun. mayon tang mabuhi pa siya kay sa katuro ba naglansang tayaon. Ha? Ginudo pa siya. Sige, joke! Maayo ka Please di kay may subscribe. silingan tag Palamay doktor nga may klinik ras ila. Di natamuad to pag ospital aron magpahunad sa samad sa imong bitiis. O anak hapit na gid na mamaayo. Palamay Drama. Maayo man ang akong samad, ma. Apan magpabilin. Ay, inayanayang imong kaugalingon, Jenny. Ang disgrasya, di lagi gud na Please mahibawaan. subscribe. Palamay Sus ka Drama. lagis akong baba. Nagampo bayag yun ko nga. Nananay, husto na ay napagilak. Move on na Palamay una. Drama. Mag-usa na kabuwan sukad ka na biyuda. Sorry, Luis. Nakasabot ko nimo, Jeannie. Sige lang. Hanggang ko Please magpaabot subscribe. Palamay Basta Drama. kung nagkinahanglan na ka, sampitan lang ko. Unsay put nimong ipasapot? Nakaagi na kagbana. Namatay na si Noel. Palamay Drama. Dili ka makalimod nga may panginahanglan ka isip usa ka babae. Kung maghigwaos ka na, kay gimingaw ka na ni Noel, niyara ko. Andam og Please tagana nga subscribe. mo mutubag sa Palamay imong Drama. higwaos. Ilibinag bugnaw ang panahon. Unya gusto kang dunay mo kakos nimo kung ikaw tugnaw. Palamay Drama. Luis. Oh, Ginny, kung sa'yo mo pa-check up na ko ang imong heart, ha? Dili, Doc. Magpa-pap smear ko. Oh. Yearly manggut kong magpa-pap smear. Oh, Please okay. subscribe. Murag Palamay ganahan Drama. sa ko, no? Ako yung pop smell mo. Nindot ng imong gihimo, day. Nala, sige. Higda, day. Palamay Higda, Drama. kay. Handa mo na ako akong mga gamit, ha? Iyon na. Ako sining ko, ning badge Please sa kadiyot. subscribe. Kaning Palamay Drama. nako nga badge ako ning ituslok diri kay brog hugaw naman. Ay, ang ngayon na nga dunay metroid nga mo limpyo sa imong kinabuhi, Jim. Unsay buti mo ipasabot, Doc? Bantog lang wa na salida ang Spider-Man kay napundo man di sa imuha iyang mga webs sa Spider-Man. Please subscribe. Siliganan mo ni Palamay day. Drama. Gusto ka ko imong metroidan eh. Bitaw, dugay magyud ka na biyuda no, nya batanon ka pa ba ya? Palamay Drama. Pasilhigi ning Luis.
Pabubui ang mga buwak nga kalawson na. Murag malaos na ning buwak din hiday. Please subscribe. Salamat. Salamat kay gisugot na ko ni mo, Jenny. Jenny. Wala may drama. Marag ni kuryente mga ulawas nga. Gikakos ko ni mo, Luis. Nakasabot ko sa imong ibati, Jenny. Nagkinahanglan na ka na ako. Jenny. Luis. Please subscribe. Wala may drama. Luis. Ay! Ayoko kukusa. Ibutang lang ako. Kunti ka sa imong kwarto. Luis, tingin na lang ta. Sa inyong sala? Mabot si nang Gina. Waran si Mama Gina. Milar ka Please sa ulang subscribe. ko. Wala may drama. Duha siya kaadlaw dito. Mo ba? Makahigayon gid nagmaayo ini. Magkahigayon gid og Ug unsa, Jenny? Bantog rang wa na salid ang Spider-Man kay napundo naman sa inyo ang mga waves sa Spider-Man. Please subscribe. Siligana na ni. Dugay na magugkang na biyuda. Nya, batanon pa biya ka. Pasiligi ni Luis ang pabubuin ng mga kalawsunon mong buwak. Wala may drama. Jen, niagi kay maka. wa lang. May nahinumduanon ko. Pero makapaus Please ko ni subscribe. mo. Wala may drama. Kuno sa imong buhato na ako. Mao sa akong buhato ni mo. Giminyaw na gid Wala ka. may drama. Sige. Ibutang ko ikaw sa sofa. Ako'y mubo sa imong Brave. panty. Please subscribe. Wala may drama. Yung mga underwear. Please. Bigod ang kahigos nga kong gipati. Kay dugay naman ko na biyuda. Batanon pa ko, ug dili ikalimod nga nagkinahanglan ko sa buhaton sa usa ka minyo. Mao nga si Luis in town, ang nakabubo sa nalaos ko na untang buwak. Please subscribe. Salamat sa inyong mga Wala may suporta drama. sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luella, ginaingon, ang pagsulti sa tinuod mo'y makapagaan sa bugat ni mong gibati. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Please subscribe. Love? Wala may drama. Nga na, love? Ay nalaguhot sa dinner, okay? Nga naman, love. May invitation ko, mga giants. Giants? Mga dagkong tao sa kumpanya good. Ah. Kuan, mo sila karon og nang-invite og dinner sa tanang mga department heads, ingon man sa HR ug sa mga bagong empleyado. Okay, love. Okay. Magkat-o na lang kung daan nga mag-inusara sa pagkaon kada panihapon. Ha? Nga naman, love. Kay kung ma-promote na ka, musamot mang kagkabisi, di ba? Love, Luella. Wala may drama. Adto na ko pa. Asa ka, Grace? Nagdali man ka? Late na magod ko pa. Magkig-meeting na mong among mga bosses sa kompanya. Mag-dinner me. Please subscribe. Mo na imong isulog? Wala may drama. Pag-iilis dito Kalain ba ng tanaw Hapit naman ang luguan imong mayon bulkino. Pa, okay naman gud ni. Oy, di na okay Wala may drama. Mura magkag-GRO na ng imong isulog karon. Sige, pag-ilis dito. Late na gani ko. Mag-ilis pa gyud ko. Kini na lang akong isulob gud pa. Pagdag-jacket, nuusa ka ba? Susamot ko kalit Please kung mabalik pa ko subscribe. sa taas aron Wala may magkuhag drama. jacket. Bye na pa. Love you. Ay, pastilan gini si Grace. Wala may drama. Kada kang gwapo nga nanambong karon sa dinner. Sa loob niyo. Oh, jacket? Nang yugpos mong ka. Gitugnaw ka sa no? Wala may drama. Ano sa man? Pahinaya na akong aircon? Thank you, pero okay ra ko. Kaya rin akong gibugnawan sa aircon ng restaurant. Sure ka? Wala may drama. By the way, ako si Richie Santillan. Ako sab si Grace. Grace Eusebio. Please subscribe. Dinhi na lang ko, sir. Mag-taxi na lang ko paingon sa amo. Richie na lang, Grace.
Iatuti ka sa inyo, aron makatultol sa kuha. Okay? Nakainom ba ya ka, Rich? Dini na lang ko. No. If okay ra nimo, dili una ta mamauli. Unsa? Manuroy sa ta. Nakuangan ko sa akong giinom da. Okay pa ka, Rich? Okay pa kay ko. Mao nga ubaniyon ako sa pag-inom, okay? Ikaw, Koy. Pala may drama. Hello? Hello, love. Love. Nainom ka? Murag hupok naman ka. Don't worry. Kaya ra na ako, love. Nagdabay kag sakyanan, ha? Kung di na nimo makaya, ayaw pagpauli. Nahadlok ko nga madisgrasya kasi mako. Ayaw lang lagi kabalaka, okay? Kung unsa gani, check-in na lag hotel aron magpalabay sa imong kahubog, ha? Okay ra nimo? Okay ra. Kaysa madisgrasya hinuon kasi mako. Richie? Love? Hello? Love. Please subscribe. Kinsa tong tingog nga akong nabati? Usa sa mga giants sa among kumpanya, love. Kung di ko makauli tonight, nagpasabot nga ni check-in na lang ko, ha? Sige, bye na. Oh, sige. Bye. Ang tingog sa babae mo rakupog, sad. Dili ko ang nga magduda sa kumbana. Please subscribe. Dako ko pagsalig ni Richie. Dili mahitabong mood shit siya sa among kaminyoon. Pala may drama. Uy, kaya saan ka sa'yo aron nag-doorbell? Kamamplihan gate. Oh, uy, ikaw din eh. Well, sa'yo man ka. Please May tuyo ko subscribe. ni mo, Art. Pala may drama. Sa ka na, Luella, ha? Importante ka siguro sa iyo, mga kamianis, bay. Oh, si Richie, hain. Bahin kang Richie ang akong tuyo ron nimo. Pala may drama. Art, bangi ko, please. Kadit. Ano sa day, problema, Luella, ha? Andali, ato sa taas mag-istorya. Dali. Please subscribe. Pala may drama. Kahayag na skos. Uy. Niyan ako sa umbay. Uy. Pala may drama. Giyasan ako sa pagpauli nga. Nagbata ka na di ay. Morning, love. Please subscribe. Stop calling me love, Richie. Luel? Ano ko ka? Sultihi ko's tinuod. Diin kang hotel na nakatuga gabi. Pala may O drama. kinsang babayhan ng imong kauban. Kuan, si Bay Artman, akong kuyog. Babay imong kuyog sa hotel gabi ug dili lalaki. Please subscribe. Love. Ay naku tawag ag love. Kay dili tinuod nga love ko ni Richie. Ano man, ha? Pero nakabuhat pa ka na ko ini, Pala Richie. may drama. Kinsa siya? Kung dili magkari ka musulti kung kinsa ang mga babae, pues, adtuon ko sa ila. Nakatultul ka ba sa ilang Grace? Please Awara, subscribe. dali Pala ali mo may na bitik drama. sa. Grace, di ay iyang pangan? Kanus ka lang ni Chita ko. Kanus Pala may Richie. drama. Gabi pa lang, love. Sorry kayo. Og nagtuo ka, ha? Nga dawaton ako ang pagpangain mong sorry. Ug kung mga kag sorry maulian ko sa imong sanga na himo. Please subscribe. Pala Dili, may Richie. drama. Gihipos ko ng daan ang ako mga sinina kay muuli ko sa Jansan. Ug pagtipon mo sa imong babae. Luela, ay gani pagkomedya. Do you think this is just a joke? Isakitan ko sa pag-cheat ni Richie. Wa ko'y last chance nga gihatag niya. Kung asa siya malipay, Please at siya. subscribe. Pala may drama. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Asyot, ginaingon. Pala may drama. Ayaw ipanghambog sa katawan ang sa may nindot ni mo eh. Kay na may ganahan, nasa di ganahan. Ngunit nitabo sa akong kinabuhi nga, di na ako mahimong mahikalimtan. Please subscribe. Pala may drama. Uyad na mong duha. O, nay. Yan ang nangutana mga nay, ha? Nakitaan magod na ko silang Wala duha may ni tao. Randy. Na sweet nga nagkuyog. Randy? Uy, kita nga Randy. Ay Unsang si klase Randy ti. Unsang Randy ti? Kato amigo na ko? Oh, Unsang God. klase sa sweet nay?
Please Nagunit subscribe is kamot. Palamay Drama. Kung maggunitay na daay sa kamot, sweet na daay na. Ang anong nagunit tayo sa kong kamot si Bayrande? Ay, Wala sus, na yung asyik, tama. uy, naunsa ka pa. Kanas na siya na nimo, ayaw nagtuhui. Ay nalain mo gud siya siyang nakita agad, Nisa. Kitay uyab, di ba? Dili may uyab ni Randy. Clear na, asyot, ha? Please subscribe Palamay Drama. Sakto biya sa Diana ni sa uyab mo siyang anak na si Asyot o niya naking holding hand kaslaing laki. Nakikunsa ko, tay. Holding hands. Na, ambot ninyo tayo, uy. Kamusta tayo no, mga sensitive sa kimus ng Shana. Di, likay na lang aron may samok. Kamura may nangitag sa mo. Please Uy, subscribe Kaya na Palamay lang. Drama. Siya ro, lisod ba na sabto ni sa? hey, naglagot ko nilang tatay o ginang Shana. Palamay Nilain Drama. magsabot ang nakita ni nang Shana nga nag-holding hands ng duha, Randy. Wa po rin mo, wani hatagig rason. Mayroong nag-holding hands ng duha. Nawa. Mao na diha. Ikaw rin naghatag og Please pagtudan ng tanan. subscribe Palamay Ambot pa sa Drama. Randy, uy. Mas kilikod ko kung kitang duha ang mag-holding hands. Ayaw anak, Nisa. Kay maiko kong asyot, uy. Palamay Ano Drama. maikot mga asyot? Ay, anong siya masay na uyab na ko, eh. Anong dili naman lang ikaw, Randy? Nisa. Bay, ano sa mga? Bayrande. Please subscribe Palamay Bawa ko Drama. nga dagkog kaibog ni Nisa nga kuyab. Hangyo lang ako ni mo, bay. Unsa nalailik kay niya, bay? Aron di ta mag-away ba? Unsa man ninyo mga bayasyot? Palamay Hangyo Drama. o nagsilos ka? Hangyo lang niya ako. Pero ang tinuod, nagsilos gid ko ninyang duha. Bye, bye. Bayasyot. Oo. Imo ra lagi nas Nisa in town, oy. Unya na lang kumo Please Nisa. Kana subscribe kung magbuwag Palamay ng duha. Drama. Unsa ka ba? Bayrande. Ayaw, ana, bay. Joke na to ako, eh. Palamay Drama. Unsob ni. Urum, giurum. Giurum. Ya. Please subscribe Yeah, Palamay Drama. Uy. Uy, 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 uy. Yurum ka? Palamay Drama. Hey! Atay ka, Dwi! Ipo ka, magkikunin mo! Yurum kang kanahan na matay pa lang noon ka? Hapit agad ko mamatay, tay. Ha? Unsa? Hapit ang ko mamatay sa kalamit. Please Kinagdampo subscribe ko nga Palamay nagpirandi. Drama. Tatay ka, Dwi! Kaako karoy pagsulti na ko ng niya. Amahan ko din mo! Palamay Drama. Anong pirmi magiging kong mag-wet drain ni Randy? Bigaol kang anak ka, katwet! Ay, usay ito yung sana, asyot. Anong niya mo? Please subscribe Palamay Drama. Noy. Gusto ko din. Mabay, kasi kong anak, syot. Hain man di ay sinisa. May nang tawgon nimo kay aron Palamay makasinabot Drama. kung kanus ang ilang kasal ba. Kasal? Kasi kasal? Kasi kaslon? Kita Nisa. Ha? Magpakasal na ka na ako, asyot? Sugot na lang Nisa. Sugot na lang, Please Lisa. Sugot na subscribe lang. Palamay Drama. Sa magsige kag damgo ng witdring na mo din ang Ha? Sugot na lang. Unsa noy? Kinsa may giwit dream ni Palamay Nisa noy, ha? Kinsa? Magbasol gini. Please subscribe Palamay Drama. Nahimo niyang ba? Kaya naman magbasol mas ni sa Bayrande, ha? Ano? Layo ra kayo nag-asya sa Palamay kuha, Drama. ha? Pwede nakuha ni nga nga. Ibonal ka na, ibonal Sakit na, bebe. Aron mo to sa imong gisulti, be. Buna ko lang misay. Please subscribe Palamay Bakit Drama. na yun, me? Maligay nga na to see is to believe. Kita tayo, me. Sa magkukulog-kulog ka. Palamay Drama. Salamat. Di ka mo to ba Ariel? Di ka mo to. Pakita, be. Sige. Hubo ko. Lulugan. Please subscribe Palamay Drama. Ha? Lain. Unsa na? Kadang kong lipon. Kitams! Gilipon mo na ipon. Tiktan kining libon. Palamay Drama. Siga man lagi ng inyong ilong. Siga man lang yung mata. Sa!
Saman! Nisa? Nisa, day. Please Naman subscribe mo kaligo, day. Palamay Drama. Dali na yung kwarto na to, day. Ready na ko, day. Dugay, saroy. Palamay Saan Drama. makakaoras niya, day, oy? Dugay ko mga magkaligo asyo tayo mong pagbuhat niya. Okay. Gahi na nga ako na. Excited ako sa asawa. Please subscribe Palamay Drama. Lima karaong okay na siguro ni siya. Ay, lagi na ako asawa. Purato ba yan mo? Natural. Palamay Hindi Drama. natural sa itong kaminyoon. Paugon sa na akong buhok. Sabi diyan na shoot me. Kaya patungod ako sila kick for ng akong buhok karang dali lang mauga. Sige, Awa. sige. Ipatungod na akong electric fan sa imong buhok day ni sa ha. Please subscribe Palamay Drama. I'm so excited. I just can't hide. I know. I want you. I want you. Yeah. Anong be? Ayaw sapot-sapot din ni Sagod. Huwag tangon lagi na ako na imong sapot lagi nanawa. Ha? Huwag tangon ko na ron. Please subscribe Palamay Higda ka ng Drama. kudi aday. Nauga na imong buhok? Wa pa. Awa pa day. Dapat mo ka na kong higda. Shoot, tapi pa. Hala no? Palamay Drama. Katabion ko nimo nga nagbagong na biyan nga akong junior ka excited na kayo nimo nga muana oh. Di ko gusto sa likod. Gusto na ko atubangon ko. Aw, atubang na ako ka. Dali, atubang na ako. Sige na. Please subscribe Palamay Drama. Ay, kalapi, gede mo, Denisa. Denisa. Dali ang tabi, kinuka na kay ko. Palamay Oh, Drama. baso talaga nagdiretso, dali ah. Sige. Busog ako niya ako. Yung mo na, Ako dahi. Ano mo dahi? Ha? gamay sa na, oy. Oh my God! Please subscribe Nakuha Palamay niya! Drama. Kadakuha na ako, tanawa. Oh, Oda eh, buta ka, dako butahon, murang malag sa bata. Denisa! Palamay Drama. Mayo kani, okay ka sa akong pag-imbitar ni mo. Magmutil ta, Nisa. Daw, o kumalipay sa kumpanaran di, oy. Gamay kay bunal sa shoot. Oh, kung mo na. Ako. Ako yung Please tatalbong mo. subscribe Palamay Drama. Pwerte na ko ano akong bunal. La, sige na. Pagkubo na. Pagkubo na yun. Isugdan na itong binughay. Palamay Drama. O, binunalay. Sige, pinaghaay magka. Okay. Nagkubo na ko. Nagubod ka, Nisa. Ako sa'yo ba? Please subscribe Palamay Drama. Kadako. Taas pa na, ba? Taas pa. Dito eh. Hoy! Asyon! Shoot! Hoy, mga maluibon! Na-shoot! Hoy! Hoy! Nagunsa mo! Nasaktan talagin mo, ha? Na-shoot! Ikaw! Nagpatong ka ba? Nagpatong ba yung ka? Shoot! Kapasawa na di! Subscribe Asyot, Palamay sabi. Drama. Shoot! Wadyo ka timing, oy. Unya na unta ka ni Sodin, ko na humanami. So, sa mo. Dapat yung kang pulis. Uy, kauwa mo yan, Amy, uy. Palamay Drama. Hoy, kauwa pa na ka! Uy. Ikaw ka sa ka! May uwaw pa ka! Wala mong gipangita niya, ha? Ang ganda ko sa punal ni Randy! Kita, deka. Limunya ka! Kanade, kailangan pa na ako! Please subscribe Sir, Palamay kung Drama. sa imong desisyon, patiwason sa nato sila or ako na ni silang pusasan. Kanang lalaki lang, sir. Ang pusasi, sir. Kanang asawa, ayaw lang siya, sir. I love kayo na ako na ako. Asawa ka, di mo niya, bisag igat pa na. Asyo, sorry ha. Promise, di na ko mo usab. Di mo usab? Promise, di na ko mangitag na kong bunal. Mahala na lang naman ako na lang. Magtaho na lang ka na ako. Alam ko, ipapriso. Bawdyod, papiso na yun ka. Agwantahan eh. Total, di man ipasakitay. Palamiay man ang ato, Okay. Ipasaylo tabi ka. Asawa kong pinangga. May tupak, hindi siya. Thank you, Asyo. Asawa ko, dali. Di man sa gidakon makita ang love sa usag-usa. Di man pasakitay. Kundili, palamiay man. Palamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Danica, ginaingon, bahala na og daghan ko og anak, unya lain-lain og amahan. Basta sayod ang kahitasan nga biktima lang ko sa mga pasalig sa mga salbahis nga lalaki. Ikaw, swerte tuod ka, kay wa ka mabiktima o gipakaslan kas imong uyab. Apan wa man kay anak, matiguwang ka nga way muguyod nimo.
Mauni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimta. Oh, lalaki day akong anak, nay. O taon, lalaki. Unya, duha na imong anak day, laing-laing amahan. Maayo, oy. Ang permero babay, karon lalaki. Busa dami ka taon day. Ay nagyud in taon pagsudan ng uyab-uyab kay wa gyud kay swertes laki day. Ang imong duha ka anak na lang tay atiman na day. Nay. Ay, nakapalit na kikog isda sa merkado nga usa ka kilo. Tuwaon ko ning tunga, nya ang tunga akong mantikaan. Makahigop kong sabaw ini. Pagkatas ko kay doon namin nagtutoy na ako. Ay sus, nalagyong babae nga duha na anak ay lain-lain ra bagyog kuan amahan. May gani kay wala siya makaanak sa kong uyab sa una ngayang giilog. Ay, ay. Tulo na ang tayang anak. Wala ba gyud bana? Ako na sige padungog-dungog aning Milda ay. Pika ni Pia. Tuulon ko kanit ni Pia. Please subscribe. Milda, Palamay Drama. unsa nahimo na kung sa nimo? Nga init ka man kay nako. Wa ta man kahilabti. Naglagot ko nimo day. Kay duha na gyud sa kong uyab ang imong giilog. Kanang amahan na ng babae nimong anak ay uyab ko to. Imong giilog gi kanako. Abi ko bag muundang nakagpangilog og uyab, pero amo na gihapon. Wa ko mangilog og uyab. Gisugot ko ang maong lalaki kay buwag na mo. Ay, ang importante, nawa ka mangilog. Gusto man sad siya. Nahug man sa ko nga nangilog ko. Palamay Drama. Pulos magud ni agi niya ang maong mga laki ko. Apo mo ko'y tumo nga mangilog. Buwag na magkot sila. Nagtuo lang siya nga gibuwagan siya tungod na ako. Ay, lang ka na siguro na uy. Please Pag-amiga na mo, uy. Pag-amiga, magbalik. Kay hapit naman na siya magminyo. Pakaslan man ko na siya anang taong bago ning uyom. May noon ko mauna. Palamay Drama. Ako ini ni duhay anak nga way bana. Day, karang Domingo ba kuyog ta? Doon ako'y amiga nga mag-birthday. Pasig, makaila kag lalaki dito nga maugay imong forever. Ay, bakong forever. O sige ba yun? Akong pabantayin ni nanay ang bata ha. Kuyo ko Sige. ni Murong Domingo. Nahala. Kuyog ni Bando Bayot aron malingaw ka. Pero hoy, ay nagyudhag panguyab ha. Kay di malason kay kaglaki baya Di day. na gid nay. Tagam na gid ko nay. May pasmilda nimo kay naminyo nagyud. Kasal na gyud sila siyang uyab. Pero bisag may bana na siya, di magyapon siya managad na ako. Nay, ngano di na siya. Gusto gid unta ko nga magkaamiga migbalik. Ay, mao gyud tingali nay rason day nga di siya makig-amiga nimo balik. Busaik pamukos ay. Aw, di sa taong ko mangilog og pananay, uy. Please subscribe. Pero kung mo ang ginayang Palamay gihuna ko Drama. na, o bahala siya. Di na lang ko makig-amiga niya, eh. Bahala siya, aron way hasol sad. Unsa? Ay, wala kitay. Kana usab ba sa mga bisita nga nag-birthday gusto nga makikilailan nimo. Umatod pa. Kuan ko ng gildo ko ng nga ano. Hala, iyot. Please Doon na lalaki subscribe. nga nagpaingon Palamay ninyo. Drama. Mao na siya day, mao na siya day. Ay, pasabot day ha. Ay, pasabot yun day ba? Na ka nga. Gildo niya nga na. Gildo. Ba? Pabutin na siya day. Palamay Drama. Salamat nga nagkaila ta karon day. Danica. Wag gyud ko magmahay nga miani ko kay nakaila ta ka. Pwede ba ko nga mamisita nimo? Wa man kay masuko. Uway masuko kay wa man ko'y Please uyab. subscribe. Pero, Palamay Drama. Pero unsa man? ayaw na lang ipadayon ng nahuna-hunaan man ako kay di man ko di mo ikapasigarbo sa imong mga ginikanan, sa imong kahikalaan kay ang akong mga uyab, wa man ko nila tarunga. Duha na ko ka anak, pulos lain-lain og amahan. 15 akong bisita. Please Ikaw di ay? Tungod kay ikaw rong kanunay nga niya sa una-una day. Bisan pastanan ba nga gibutyag mo nako nga may duha ka na kaanak nga lain-lain nag-amahan. Apan wa ni nagkatibhang sa kong gibati nga kamingaw di animo. Abi nimo dani ka, mahal ta kay ka. Oh, Gildo. Close your eyes. Sa pagduhan ng imong anak, mahal di ka. Please subscribe. Kamingaw na kay Kuani. May kapak ko sa imo, be. Kagahi mo nagbato. Alam diha oy.
Lalaki ning ikatulo nimong anak ay nga wag gihapoy amahan. Aw nay amahan po kay bana. Ay, gibiyaan ka lang in town. Kaluoy sa taon nimong danghaga ka. Si Milda, perting nakabuhak og katawas-gawas. Kay nanganak ka naman sad nga way bana. Ma, tanawa kong grade eskwelahan, ma. Ikaw ni? Dako kayo, ma. Dako kayo, kinadakan ako score sa room na mo, ma. Bogo kay kong tingog, ma, pero dako kay kong grado. Ay, ma-cute. Happy kay si mama. Nakis kami. Hastag imo duha ka igsuon. Dagko sa kay grado na. Namiya mo kiss, mama. Uy, anak. Anak, ha? Indot man yun ka mong kiss, ma. Kamura jog mama. Ngondo ka man ng Hilda, mano nga. Kinsa Nang Hilda, Milba o Milda? Si Milda. Oh. Ano di ay sa may gisulti niya? Masuya ko no siya nimo. Kay daghan ko no kag anak. Pero siya, wag yun siya yung anak. Wag gid magkaanak si Milda uban sa iyang bana. Mo nga nasuya gid siya nako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Randy, ginaingon. Mahal ko nga akong asawa. Busa, bisan pag unsay mahitabo, di ko siya mahimugdiyaan o baylos lain. Kung kining mahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ako mahikalimtan. Mayod ako og kita ron si Randy sa iyang pag-drive og taxi ka. Kay tingbayan sa pagmas 20. Basta po among giutangan nga tindahan, naningil na po to kanina. Ay, Marina! Yan ako, Nay! Ay, salamat! Dito na ka, Nay! Dito na ka, Nay! Sugatan nila yun! Dali, Nay! Ni anagitan akong bana. Sugatan ako siya sa kawas. Nana dong! Kadiyot lang! May dagon na siya. Uy, sa kaha. Hala! Lechon manok! Kinita kay gigutom ko. Yes, kuida nga na po kakilo nga bugas, Day. Hala, dako na kaginansya sa pag-drive ni mong taxi rundong. Oo, sakto sa Day. Adali, ato ta sa soda. Tana. Magtiwas nagsulti. Dali, Nay! Tana! Mao ba? 500 kapin imong ginansya? Kining imong gihatag nako. O, Day. Mura na akong ginansya, Day. Pero nakadalagi kag lechon manok. Ug yapon kay dangan na po kakilo nga bukas. Mga on sa ta kay gutom man. Gutom naman kayo. Unya man ato gaon. Adto ta sa sala magtiwas. Dali na. Mga on sa ta kay gutom na rin. Sige na, pagsukan na diha kay mugawas ako kay magpalit ko bugnang soft drinks ha. O sige day, pagsukan na ha. Day Marina. Please subscribe Palamay Drama. Sa usa niyo ka taxi. Gusto ka? O, gaw. Ay, saba ni Nilong akong bana, ha? Palamay Basi Drama. dili na niya padripan si Randy sa taxi na mo. Randy. Randy ato. Unom na ka-unit yung taxi taon. Kung di kailang gusto na mag-drive, ano taon yung taxi, bro? Kailan Please Randy? subscribe Palamay Drama. Kato bang nagdasa plate number nga 793. Itong taas na dakong lawas ba? Kanina, nabisa kang cellphone gaw. Awa ha. Di amang ko'y picture Bigaon yung tingog. So, yun na ito duha. Please subscribe Palamay Drama. Sure ka? Mabay diha gaw, oy. Bitawa. Bebe, tanawa ko picture, be. Ano, be? Daragani. Bebe ko na, be. Tanawa ta, be. Ano ni picture? Naaday siya mong cellphone. Daragani. Kain ba? Daraw! Namupugas akong dugan magtanaw, oy, cellphone. Please subscribe Palamay Drama. Ay, hindi di siya. Oo, kita mo ka ni gwapa. Sabihan ni kanahang dako niya. Taas nga tao. Sa litaw ni siya. Palamay Drama. Ano mo? Litaw o minyong? Ay, parehas din ako gaw, uy. Minyo sad. Lisod pa siya sa iyang pamilya, uy. Ako mong itong gatag og kwarta ganina. Please subscribe Palamay Drama. Nakasaban. Huwag sa to, dili. Ay, ako rin itong gihatan niya gaw. Kay gamay raman. 2,000 ra noon. Kay nakagusto mo ko niya gaw. Gusto ko mutila og lain gaw, uy. Kuwang pamangkus on sa kumbana. Ay, kalipis kumbana. Ay. Liban ako din kung gagawin. Putan na gizimbo. Please Gamay subscribe raman to gaw. Palamay Drama. 2,000 raman gaw. Basid gamay rin iyagaw, ha? Sa kang Randy, di uy marag dako kit sa kong tanaw Palamay gaw. Drama. Sa kumbana noon gamay jud. Sure ko gamay? ana. Oo, uy.
Hay ka na ko sumigig. Maguwang. Please subscribe Mao ba? Palamay Drama. Gihatagan kag 2,000 pesos sa imong amo nga babae nga may tag-iya sa gidriver ng taxi. Uday, buutan kay siya day. Palamay Kumana ko sa sulti nga may bayranan ta, nga libo kapin sa kuryente, iya day ko giyatagan og 2,000. Nganong iya kaning gibuhat no? Basit na siya laing tumungdong. Basit maibog siya Please nimo duman subscribe hindi. Palamay Ay di sa, Drama. uy, wala eh. Naluwi lang gid siya nato. Ug ang sobraan na day, igusad nga ikabayad sa atong utang sa tindahan nga gatos kapin. O, may sobra Palamay pa na Drama. nga gamay, di ba? Dong gikulbaan ko. Ha? Basit nakagusto na nimo imong amo ug nagplano siya nga iya kang kabiton. Day Marina. Unsa? Oh na, di lang ko doon Please pa driver subscribe. ni Gamay Palamay ang taxi. Tagal lang ko doon ng kwarta. Katuan gina sila. So, ano dihayin ba na? Sa'yo na na mo. Ay, nagkinang na Palamay nagkukwarta Drama. ron da. Igilang ta na akong anak. O ba? Sige, sige. Ato na ko si Ma'am Miriam. Ma'am, Please Ma'am, subscribe kana yan, Tia. Palamay Drama. Gusto kong matilaw og laing kalipay sa laing laki. Kay kuwanggit ko sa kalipay sa kumpana. O, ikaw? Ikaw ang gusto na akong tilawan, Ryan. sige ma'am. May problema na. Okay. Pero, ma'am, sabot lang ta ha. Wa kay relasyon ha. May asawa ba ako doon ako'y anak. Please subscribe Palamay Drama. Hindi. Mas mo ni akong gusto. Kalipay sa may akong gikinahanglan nimo. Tayo na sa akong kwarto na. Palamay Drama. Ani? Kato? Gabihan mo makatukuman ako eh. Hindi ka naman. Please subscribe Palamay Drama. Marag sa batang wakay ko. Sila ko ba? Wala lagi. Pero usap na uman. Perting tagbawa na ni Ma'am Miriam. Kay bisan unsa nga posisyon gibuhat na mo. Please subscribe Man sa nito mo, Palamay Drama. yatagan na ko niya dako kay kantidad. Gusto na siya nga magkarelasyon ni, pero ako siya gibalibaran, oy. Huwag ko musugot. Kaya di ko gusto nga masayod ug mag-uol ang akong asawa. Huwag ko musugot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Please subscribe Ako si Palamay Tiday, Drama. ginaingon, mahal ko kaayo ikaw, apan ikaw ang may gusto na ako sa gamay. Apan kalipay ko kaayo nga bisan sa mo nga Palamay higayon, Drama. ikaw akong nankon. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong. Ay, kalimtan. Mo na yung gisulti ni mo? Oo, dindo. Nakagusto gid kuno nimo Please sa subscribe Pero Palamay ikaw, Drama. imo kuno siya nga gibaliwa. Buutan ba yan as diday? Ganahan ko na niya kay buutan kay, pero wa man jud ko makagusto na Palamay niya eh. Drama. Ganahan lang ko. Pero ako'y gusto. Kay ang tinuod, ikaw ako nagustuhan na dit. Ha? Oo. Ikaw gid akong nagustuhan gud. Sige na day. Sugtan ako. Doy, may Please iya tumong subscribe buko Palamay Si Drama. Diday na lang lagi nga suod akong higala ang panguyabi. Sige na, uy. Ay lang ko ito po niya ha. Kay wa magig ko'y pagbati niya bisan gamay. Palamay Drama. Hala, si Diday ay. Nari ni paingon. Ako pa gitawag. Pero, ikaw gud ang gusto niyang makita, good. Kaaha, gid rin kami kaha, uy. Diday! Dali, day! Maglingkod Please tayo ng taas subscribe na bangko, day, Palamay dali! Drama. Aha. Mo na, diday. May babae ko Palamay na nagustuhan. O siya gid ang gusto ko nga akong mauyab gid. Kinsa man ang maong babae din to? Si Nadit, day. Naibaw na siya. kung Please kinsa subscribe ang maong Palamay babae. Drama. Uy, ay kung apil-apil niyo sa inyong istorya, ha? Sige, sige. Biyaan ta mo diha, ha? Aron magka-istorya mong tarong. Ug ikaw din do, uy, huy, paminaw. Kaya akong ikasulti Palamay mo, Drama. buutan akong amiga, ug dili magmahay ang lalaki nga makauyab niya. Kining- Sige, biyaan sa mo. Biyaan sa mo. Ayo-ayo mo diha. Day, Net. Binto. Please subscribe Kinsa man Palamay ang mga Drama. babae nga imong nagustuhan. Swerte kay siya nga siya imong nagustuhan.
Pero kinalay ikasulti Palamay ko. drama. Bahalag babae kong buhat. Pero inong ta ka. Mahal ta kayong katin. Og ikalipay ko kita ko. Kung ikaw ang mahimo na kong hinikukma. Please subscribe. Palamay Day, drama. si Edwin ang tinuod nga ni Gugmay mo. Busa, siya na lang gud ang sugta day. Siya na lang, di day. Ay, Diday, Palamay anak drama. kalimti na lang ng dinduoy. Ayoko na ipabukos ang imong kaugalingon niya. Dili maayo ang imong gibuhat na ikaw ang mipadayag sa imong gugma nga tuliya ang taod. Babae ka bang buhat? Please subscribe. Palamay drama. Mapahimuslanod pa si gayon si Tindo ang nagisakyan ka na niya sa dako mong gusto niya. Gipanguyaban ka na, bahalag wa sa gusto niya. Palamay drama. Unya, human ka niya mapahimusli, iya ka namang likayan. O dahil kinig ni Edwin. Ay, pastilan. Nganong Please wa subscribe. magkasultahang Palamay tutong Diday, drama. uy. Na ikaw man ang matuod ka na higugma niya. Ay, nagyampo na ako sa Ginoo no. Sunto na ta kung Diday taon. Palamay drama. Ay, Sige na taon day. Sunto na ko. Ang luoy sa kanako eh. Sugtan Please na ka sa subscribe. sunod imong Palamay papamisita. drama. Balik ha. Kana kun. Makasulti ka na ako kung si Kinsa gyud ang babae nga nagustuhan ni Tinto. Palamay drama. Wali ko masayod kinsay ni gustuhan ni Bedindo. Ako ni ba mo ko. Sultihan di ka. Basta sugton ko ni mo karon dayon. Sultihan di ka. Nahibaw ka? Sige, sugtan ta ka. Sige, Please sulti subscribe. ko kung Kinsa mo ang babae. Sige na. Kuan kini ang gihigog nga sa lalaki nga imong nagustuhan pag-ayo day. Maurasab ang suod ng Palamay dalang drama. sinadit. Sinadet? Sinadet ang nagustuhan ni Dindo? Please subscribe. Palamay drama. Iniday natit, uy. Huwag yun siya magsulti na ako. Nga siya day nagustuhan ni Dindo. Nya. Palamay drama. Day, sultihan naman tikas tanan. Grabe, sugta ko bi. Sugta na ko. Sige na day. Saan ako ni mo day. Makatuon religas mahal ako. Please subscribe. Palamay drama. Sige na day, day. Sige. Gisugot na ta ka. Uyab na ta, Edwin. Ang dagang salamat, Day. Salamat kayo. Balito ko. Ay! Uy! Ikaw na yung nagustuhan. O, Diday. Pero wala ko siya sugta ha. Kay ikaw ang gusto ko nga iyang mauyab. Kaya dapat Please nakagusto subscribe. niya. Palamay drama. Nakagusto masabka ka niya. Ang tinuod. Oo, nakagusto sa kaniya. Apan, wala na ko siya Palamay sugta. drama. Tungod ni mo. Kaya di man ko gusto nga masuko ka na ako. Di na lang kumamukos niya, Day. Kay ikaw mang yun ang iyang hikok, ma. Og si Edwin. Please Ako naman sa subscribe. siyang gisugot. Palamay drama. Gisugot na lang ako siya kay maluoy man po ko niya. Hala, salamat, Day ha. Sige, sugto na ko si Dindo. Sugto na ko siya. Palamay drama. Gusto ka makikita sa katapusan kay gayon ni Gaudindo, Daddy Day? O ba yun? Tungod kay nakahukom na ko nga makigminyo na lang ko ni Edwin. Apan sa dili pa ako makigminyo Please subscribe. Palamay Gusto ko drama. magkita mi ni Dindo. Bisag makabiyot lang. Uy, kayo sa mga tuyo mo sa ko'y gagaw, Day, ha? Palamay drama. Gusto ko ha. Nga siyang tugyanan ko sa kong kaputli. Day, di. Ay, di lagi ko eh. Gaw Carlo. Naunsa man ka? Please subscribe. Palamay drama. Carlo! Gaw Carlo. Dili ko Carlo, oy. Na. Sige na, go, oy. Nooy, kay Diday, oy. Gusto lagi taon siya nga. Mutilaw sa imong Palamay piso drama. karaan, gaw. Mutilawan na lang ko na siya, oy. Nooy, baya. Ay, paita sa day. Oh, sige. Aron nila sa magsamok-samok na ako. Ingna siya. Ay, Nga makita mi sa Please subscribe. David nga gusto niya. Palamay drama. salamat, gaw. Ay, tuyo ka. Kamera. Ano ba na yun ko? Unsa ka mo, oy. Sige, ako sinsikihan, ha? Ako sa ingon nga, sugot ka na, gaw. Nga imong, kuhan, iogbok ng imong piso karaan nga to sa iyo, ha? Oh!
Salamat kami sugot kang makita ta dingdong. Please subscribe. Salamat Palamay kayo ha. Drama. Saon kulit man kay kagod. Di man unta ko ba pero sige na lang. Karon nga niyan ako, kung sa'y gusto niyo nga may tabo ha. Sige, sige lang ko. Dingdong, Palamay Drama. ikaw nga akong gimahal o gihigugma. Apan kay wa man kay gusto nako bisa kamay. Dawatan ko na lang ang tanan. Apan sa dili ko pa ikaw himpit nga hikalimtan. Ikaw ang subscribe. tugyanan ko sa akong Palamay kaputli. Drama. Ikaw Dingdong. Palamay Drama. Mo ni gusto niyo. Dingdong. Sana. Sa posisyon na. Ano imong nagigunita? Please subscribe. Palamay May Drama. posisyon na. Kay posisyon na. Basta mo ni posisyon na. Kay lain na sa posisyon. Dali na. Ako na ni Palamay pasugong. Drama. Si Dingdong yun ang gitugyanan ko sa akong kaputli. Pagkahuman, nagpakasal ko sa akong uyab o gikalimtan ko na lang siya sa hingpit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alpon, ginaingon. Di giday na ito Palamay mabutan ang Drama. atong kasing-kasing kung kinsa ang babae nga itong higugmaon. Kay bisa nasayod ta nga minyo siya, pero nahigugma ko niya. Bida giday. Mao ni nga hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Please subscribe. Palamay Drama. Kauban sa trabaho? Oh, Dora. Ugma sa gabi ang iyang handa. Ato ta ha? Hala, Mm. basi kamura nga iyang kauban ang iyahang di pang imbita. Palamay Drama. Hindi lang ko kumukuyog tong uy. Ay kuyog ta oy. Ako nang tong giingnan si Bay Andres nga dad-o na ko akong uyab. Nya uyab ta man ka. Anong kuyog ta ugma ha? Day Dora. Please subscribe. Palamay Drama. Di man tato siya makuyog, pero yung magpugos. O lagi ba eh? O lagi siya ba eh? Palamay Basin ko Drama. imurang kauban sa trabaho, ang imong gipang imbitar. Okay naman sa ikaw lang tatoy mo adto. Narabay daghang mga gwapa ta dito nga mga bisita nga taga-amo rasad. Ay, Please di ako subscribe. mulingi og laing babae, Palamay eh. Drama. Mahal na ko akong uyabay. San pag basta di na ko mulingi og laing babae ba eh. Bahala na. Bida, believe sa ko niyo muna. Kada mo yusto, ha? Palamay Di ka Drama. mo pinariha ng uban diha nga may uyab na pero blingi gyud pug laing babae sakto na imo. Please subscribe. Palamay Drama. Oh, unsa man, ha? Nabusog na ka? Ha? Nabusog ka ba? Uy, dong. Daghana din mga bisita si mo amigo. Uy. Ug dong. Palamay Drama. Abang usa ka babae pa nga nag-short ug pinakikol pa. Hain ba na ba? Hain ba? Sige lagi na siya tan-aw nimo ay. Hain ba? Naibog tingay na nimo. Asa ba na ba? Kana, Kasi kigul da. Oh, nag-short Please ug mubo subscribe. kayo. Palamay Ay, Drama. wala eh. Di mo rin ang una-una. Ug gawas ba rin? May uyab na ko nga mo ikaw. Ay di. Salamat dong. Palamay Drama. Kigul sa no? Ay buang yung kag di ka mo pansin. Wa ako lang kita ba nagpakigol sa iyo dai. Ay dali na dai inom ta gamay na. Unya inig pauli na to adto talaho sa motel, ha? Pag-check-in ta. Please subscribe. Ako na Palamay mawasalan Drama. sa pay. Ato lang ta sa amo lahos. Ay kimi. Ug masabuntag na lang ta uli sa inyo. Palamay Drama. Alfon de iyangan, Andres. Ug iyang uyab ng sikit kaayo niya. Okay. Dura na, yaw-iyab. Please subscribe. Dura? Palamay Drama. Hilo silaga ba? Sige mo tutok na Dura. Hilo ka? Dili kay ako na nagsikig tutok niya uy. Hasasad Palamay siya. Drama. Nagsige pa siya tutok na ako. Pero di lang ko magpalata sa iyang uyog. Dili si Dora akong gitutukan uy. Siya. Bawal lagi ko. Bawal lagi ko, bro. Na, may Dura to pan niya. Ha? Please subscribe. Palamay Drama. Si tutok ng laing laki na unsang ka. Dunay kabit akong bana. Busa kung makakita po kog laing laki nga akong gustuhan. Mga bitod ko Palamay uy. Drama. O kana si Alfon. Ganahan ko niya. O gusto na ko siyang kabiton. O Alma. Dahil lakaw ko. Dahil ma. Please Makikita ko sa subscribe. amigo. Palamay Tagay Drama. tingali sa rin ako. Kaya wak mo ko tumang ko. Amigo ka ha. Dili ka imong kabit ang imong pakikitaan. Dahil alma in taong. Buwag na miss akong baba. Sa atong bayan Palamay natin. Drama. Huwag na ngayon ako ito pasaylo ni mo dahil. Bahay niya na.
natinta lang ko. O kung gusto ka, o sige, kuyog ta. Parang tuo ka nga, amigo ginako ako pagkikitaan. Sige, mutukan ako. Please Sige na lang ko subscribe niya. Palamay Drama. Salamat ka dito ko siya. At tuon ko akong kabit. Sige na Ataro ko ha. Salamat nga, misali ka na ko na. Salamat kayo. Sige, arin ko na Sige. Nahibaw ko, Danny, manalipay ka nga dili kumukuyog nimo kay imong kabit ang imong pakikitaan. Please Kung ato subscribe ko ni Andres, Palamay Drama. makikita ko niya. Kimingaw mo ko siyang amigo, nga si Alfon. Ay, kimingaw ko ni Alfon. Sa? Mao na, Andres. Gimingaw ko sa imong amigo. Busa atagi ko siyang sa number B. Kitawagan ako siya. Gusto ko makikita niya. Please subscribe Palamay Drama. Ito, Andres. Ambot ba? Uy, sukad lang ako siya makita. Ba di na siya mawasa kung una-una. Bida ng istorya. Palamay Drama. Ibana na ka eh. Binuutan mga taon kang Dani taon. Wa naman ka nang manguyab or mga bit si Dani. Ikaw kung Baho ko oy. Nga pa siya magbuwa kong iyang kabit. Busa. Bahala siya sa buhay niya. Please Si subscribe Alfon. Palamay Si Drama. Alfon akong gusto. Sige na, Andres. Satagi ko siya sa number pa. Sige na, Andres. Masa iya kang gitawagan? Ko ba address? Palamay Di Drama. ako na siya na ngayon ni mong number na ako. Gabi ni mo ba? O yan yung pinahagi sa sir. Kita no. Mo lagi? May paana naman tao na siya. Ikaw duda si kayo yan. Ambot o Please subscribe Palamay Drama. Nga nahigugma kong alma ba? Ah, mo na Kung ibati. gusto na ko siya nga dadunog motel. Ah, may Alfon. Palamay Drama. Kasiksi ko din mo. Humot pa kayo? Humot kay perfume? Mulakaw ko. Asam ka? Huwag ka rin labot kan asa ko. Ikaw galit mulakaw ka, mangutan na ba kung asa ka? Please subscribe Asa man Palamay lagi ka? Drama. Mangitag sakar. Ikaw rin ka mao? Alma! Ha? Ingon si Alfon nga, muanhi siya nimo. Mao nga mianhi ko sa inyo. Pero, ikaw ra malagi ang niya. Uwasab ka mahibaw kung hain siya. Oh, kinang ko anday. Ani ko tinuod. Please subscribe Palamay Drama. Gipanguyaban ka rin si Alfon. Ha? Doon na ba? Palamay Drama. Salamat kami tunga ka sa tong sabot, Alfon. Kimingaw na kay ko nimo. Asa ko, Alma. Gibati ko nga, gimingaw sa ko nimo. May bana naman unta ka, pero... Please ikaw man subscribe Palamay ang kanunay Drama. nga niyas ko na una ko. Kung nagsama ta, parehas na. Ikaw sad ang pirmi nasa kong una-una. Pusa, sige na na. Tan ako Palamay bisinasa. Drama. Sige na, gusto ko kumalipay tang duha. Sige na tayo, Alfon. Ang paala na kung kamingaw na ko nimo. Please subscribe Palamay Drama. Ubuog ko sa niya ako. Palamay Drama. Kaya kung ba na to ang permis niyang kapit, unawahan akong gumanya sa siya ng itaglain. O kung sa di nakita ka tanay ko ako ni mo, Alfon. Please subscribe Pwede Palamay katawan ang Drama. uban ni Alma nga nagtagay sa kalipay. Mansa ni tabo na mo, nawa ang akong gugma sa kuyap.